karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Alis? Unsa naman? Unsa man ka? Mura makagnahasol. Bida niyo eh. Bubakasyon sa ilang probinsya si Miss Mara. Unya, dadun ko. Natural nga dadun ka kay driver man kaniya. Pero di man ko ganahan. Unsa? Ganun dili magkaganahan, Justin? Gikapin na kong sige biyahe eh. Justin, pamati na ko. Oh. Dili mahimong balibaran nimo ang atong agahon. Part na si imong trabaho nga muuban niya. Kay driver man ka. Dili na kalikayan. Pero Alice, nabalaka ko nimo. 1 week kong mawa din eh. Ano mabala ka man ka nako? Niyara man ko sabay. Ikaw ang angay na kong kabalakan kay naa mo sa biyahe. Busa pag-amping yun, ha? Ay, oh, Ops! Ay, Ay, sorry. Niya pa man mo din sa suok magsulte. Lakaw na, Justin. Pangandam na si imong dad-unon. Sige na. Ay, magawas na lang ko. ayun na. Mula ko na kong Romero. Amping mo din niya. Ikaw na'y bahala ni Ate Alice ni mo. Tawag ako, bisan unsay may tabo din eh. Ana sa kong manawag ni mong Romero, okay? Ha? Oo. Sige. Oh. Adto na ko. Ingat. Te. Ano mo to siya, te? Mura man to, wala miis ka mong tagon. Na, dili siya ganahan mo uban sa bakasyon ni Miss Mara. Aw, angay lang. Say angay lang. Angay lang siya mabalakat, eh. Kaya dili man na maayong ikauban si Miss Mara, good. Demanding kayo. Insultador. Mong kapoy. Tarawa. Tarawa kita. Oh. Nga nahabilin din sa bahay. Hayakay kita. Kunwa si Miss Mara. Kay way magsigig singgit. Just! Hilom, oy. Ang swimming pool. Ang dama kay maligo ka. O niya kung maligo na, murtag mapuling. Ha? Anong mura makagbapuling? Ang. Dili di ka mapuling nga. Hapit na lang maghubo. Tentasyon kayo. Hey! Asa man ka? Hilumon man kaayo ka. Way masuod sa kong nga topic, Miss Mara. Okay. Ako na lang musulti ni mo. Um, Nahibaw ba ka nga negro ang last na kong nauyab? ha? Pero dili gid siya itom kaayo. Gwapo siya. Parehas siya kagwapo ni mo. Um, Pero makalagot lang kaayo kay seloso, manggod. Moro tayo Amerikano nga sobra ka seloso. aw. Mao nga ako siyang gibuwagan. Hmm, Pero, abi ni mo, mamisid ba na ako yung mga dakos ug hawk? mo ba? Yeah. Maayo kay siya mo dag kiss. Gilok. Ikaw, Justin, lami pa kang mo kiss? Miss, may tingaling nga dito magisgot anang mga butanga. Ay, Uy! May blush lagi ka. Dili ka ba yung mo kiss, no? Mong gibiyaan kasi mong uyab. please lang, Miss Mara, dito magisgutan ng mga butanga nga angay lang nang hisgutan sa manag-uyab. Di ba? Okay. Conservative sa day ka, no? Mhm. Okay, muhilom na ko. Pero last question na lang. Unsa man na? O sa may type ni mas babae? Please. Ganahan akong ma-survey kung si gustos mga lalaki sa babae. Ako, ganahan ko kanang
mahinhin, buutan, hilumon, kanang kasaligan. Og nasayop ka sa last mong uyab. Kay nag-cheat man ni mo. Kaysa may ang kauban pag-cheat ni mo. Nakaila ka? Wa? Okay. Thank you sa pagtubag. Pero, last na lang yun. Unsa man na? Igon sa mo man na si Alice. Ha? Oh. Ngano na kurat man ka? Kuan, igagaw mi. Oh. Okay. Pero ngano nangutan naman kabahin, ana, Miss Mara? Wa lang. Nakabantay magod ko nga suod mo. Nya usahay, maghunghungay mo. Aw, sood mi kay igagaw gud mi si Alice. Hello, lovebirds! Kumusta naman mo? Te, ano siya tusutan karong panudto, te? Kita ra mong duha mga on. Adobong baboy. Wow! Kana, may lami! Ay, si Carlin. Ha? Si Karin na, te. Te, ingat nga. Niya ako sa dool ni mo. Mangumusta ko niya. Hello, Carlin. Ate, nagpadaan ako ni mo kwarta para sa tindahan. Carlin, kanus aman jud ka mo pauli. Di na ko muulit diya sa ato, ate. Unsa? Carlin, ayon sa pag-ingon ana, uy. Ate, ina pa nga na ako. Nagpaabot ni mo diri si Romero. O daghan kay tag-angayang sultihan, pero dili mahimo dinhi sa phone. Basta ate, wala ko'y plano mo pa ulit diya sa ato. Palambuan na lang ang negosyo nga kung ibilinin mo. Carlin, dili ka ganang makisulti ni Romero? Ipangumusta na lang ko niya, ate. Sige, bye. Carlin, tay sa... Sama, te. Nag-off na niya. Gi-off na niya. Ay, laaya ni Carlin, oy. Naipagod siya nga nagpaabot ko niya din, he. Ay, Romero, wala ko may baw kung unsaon ako siya pagkumbinser nga mo pauli lang din his ato. Ay, kasimple na, te. Hatagi ko siyang number, be. Ako'y kumbinser niya. Ayaw lang. Ate, Dili mahimong masipyat kas imong ipanulti kang Carlin. Kinahanglang personal kung musulti niya bahin sa among kaminyuon ni Justin. oo ba? Sige na, mga ona ta. Kita raman duha. Dili man mo anhi sinoy Timoy. Aw, tiguwang naman to, te. Sige, kung sakit ang tuhod. Pero, te, pero ang tinuod ba? Ganahan na siyang mudawat og limpyo sa sweldo. Tingaway hago. Ay na, sabtan na lang gud ng tiguang good. Unsa ka ba? Te, biliban ako ni mo, te. Mas sinabuton yung kay Katino. Okay, niya na kita. Okay. Ikaw ni bahala sa to mga butang ha, Justin. Okay, miss. Mara! Welcome home! Granny! Ay, Mara! Uy, kinsa ba ni gwapo ni mong kauban? Akong boyfriend, Granny, si Justin. Oh, miss. Justin, love, morning akong Granny Paula. Gwapa sa. Nagpabukit ni siya kay doon mo ko siya sakit sa heart. Dili siya gusto stress. Oh, Ay, oy, dali mo. Welcome dong. Ay, dali. Saka mo sa taas. Gwapa kayo akong Granny, love, no? Lahos na lang mo sa taas, ha? Adto na sa ipong kwarto ibutag ang inyong mga gamit. Tawgon pa na ako si Pilo. Kay magpakatkat ko og butong. Ha? Excuse me. Ah, yes! Butong! Ganahan ko na, Granny! Okay. Pilo! Pilo! Miss Mara. Mara. Mara na lang yung sangpit na kaning dapita, Justin. Oh, Og dili mo tingalit ako sa akon, ang kurunti kang uyab.
Mas maka-benefit pa ka sa kong lola. Galanti na siya sa kong mga suod. Ah, come on, love. Isa ka na nga itong mga butang sa taas. Unsa man ang klasiha sa pagkababae si Miss Mara? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!